Apan kon dili kamo mamati kanako, ug kon dili ninyo buhaton kining tanan kong mga sugo, kon isalikway ninyo ang akong gipatuman nga mga tulumanon ingon man ang akong balaod, ug lapason ninyo ang akong kasabutan, kini mao ang himuon ko kaninyo. Lisangon ko kamo ug kastiguhon pinaagi sa sakit ug hilanat nga makapahalap ug makapaniwang kaninyo. Og makawang lamang ang inyong pagpamugas kay ang inyo mang mga kaaway ang mukaon sa abot niini. Makigbatok ako kaninyo og buntugon kamo sa inyong mga kaaway. Ang mga nagdumot kaninyo maoy magmando kaninyo og mga lagyo kamo bisag walay nagukod kaninyo. Kun dili gihapon kamo mamati kanako, bisan pa niining tanan, kastiguhon ko kamo sa 7 ka pilo tungod sa inyong mga sala. Lumpagon ko ang inyong garbo, ug ang langit mahimong sama sa puthaw, ug ang inyong yuta mahimong sama sa bronse. Kawang lamang ang inyong mga paghago, kay ang inyong yuta dili mohatag og abot, ug ang mga kahoy dili usab mamunga. Ug kon magmagahi lang gihapon kamo ug dili magmatinumanon kanako, pahiagumon ko kamog dugang nga katalagman, 7 ka pilo sa gidaghanon sa inyong sala.